Mahina na may kuan. Mahina na may pag-inot kay wa may match diri mga idol kay wa may surfboard. Plywood ra ba yamo gud. Mga idol, lahat ay takaroon sa Secret Paradise sa Barangay Tangbo, diri sa sakop sa Santa Monica, Siargao Island mga idol. So makita nato diri ang mga kano, kana ug uban pa. Mga itong tanang klaseng tao diri mga idol, muanhira diri mga ligo mag-surfing. O nang ilang mga cottages, mga unsa man tawag kaniya? Diri ba? Cottage na? O hotel. Mga idol, daghan kay diri magkuan, surfing. Ito mga surfing player. Dala-dala sila lang surfboard. Kakato siya? Tamo? So, makita na ito mga idol. White sun. So, king hangin mga idol. Kung kuhan ka, kung wakanaanan diri panuhutan ka. Pero ang mga kano, maghukas naman mga idol. Di man madutulog panuhot. Pero ang mga wala na anad, magdala na maghaplas. Kung may ilang panuti. Ambot ka, unsay ibutang lotion. Lotion ang ila ibutang. So sila rin mga ligo, mga idol. Ako dili ko maligo kay nakoy dalang bago. Natanang mga importante diri. So nara ang atong view. So akong nagyan dito mga idol katong mga surfer. Ato. Perminti sila mga ligo mga idol kay na may mga apam. Ilang alalayan ba? Ilang kuyugan bitaw mga idol. So tuara dagko kayong balod dito mga idol oh. Gusto ko mag-surfing karon pero di ko ganahan kay mahadlo ko kay di ko kamao. Pero testingan nato humol diri mga idol. O nara oh. Si Kuya Andy, si Baldo. Kanay si Baldo. Nakadiri gyud ni mga idol. Sige na ya, humol na ya. Diha ra oh. Naikagmang balod. Gamito nato chinilas. Gagmay ra man nga balod. Ang katong plywood atong gamiton dito. So karon mga idol, nakatak yung tag Siargao Island mga idol lo. Karon pag yun ko nakatak diri pod sukad-sukad, dugay na ko nagpuyo ni Surigao. Pero karon pa ko kataak po na ning islaha mga idol kay ang akong gipokus mga idol, isla sa dinagat. So diri na punta sa isla ng Siargao. Tuwa na yung mga surfer dito mga idol oh, mga kano, kana. Klaro gyud ang ilang pagkaputi. Kita kung adto ta sa layo, dito maklaro kay ito man ta. Ang mga puti, maklaro yun, mga kana ba? Turaw, abte kayo, turaw. Magpa-adapt ko mga idol kay grabe naka-init ang kuwan sa adlaw. Kunya, sige ko kaigog balod. Mahadlo ko maigog balod kay mabasa ko. Kaya na ko yasing gidala ba asing. Okay na makaligo na. Pwede na. Dagat gani, pwede ra na bisan gi massage ka. Tambal ang dagat. Gana kay diri mga idol. Butang naton diri mga idol kay basig makuaning sanina niya. So gikan diri mga idol, pwede ka diha mag-surfing. Hanto dito mga idol, diha tanang makita diha sa video mga idol, pwede ka diha mag-surfing. So pwede po dito sa Cloud9, dito sa GL. Grabe ka dagko ang balod diri mga idol, turaw. Daghan gyud nag-surfing oh. Ang mga kuan, mga foreigner. Ang among mga surfboard mga idol, gibilin ra namo kay plywood man to. Masipog man may magdala to kay plywood ra man among gamit. Dili man ang katong surfboard gyud among gigamit. Plywood ra man. So kung diri ta sa gagmayng balod mga idol, pwede ra chinilas gamiton nimo mga idol mag surfing. Pero kung dito medyo dako-dako, pwede plywood gamiton mga idol. Pero kung dito sa lalo mga idol, surfboard yun gamiton nimo mga idol. Ito pasama to mga idol oh, tawa. Oh, abte kayong babae mga idol oh, bung nahug. Tumba sa mga idol, hubog. Mga idol, ako mga idol dili ko tagaw dagat. Kay daghan yung dagat dito sa among palibot. Ang ako rang tagawan rin mga idol kaning balon, nga grabe kadagko mga idol. Kaning surfinganan diri sa only in the Philippines ba? Diri sa Siargao Island. Tawa mga idol oh. Daghan ka nag-surfing. So karon pa jud ko naka testing ani mga idol, nakakita ba? Ingon na naon din ang mag-surfing no. Kaya ako nakitaan mga idol katong dito sa among lugar, plywood ra man among gamit mga idol. Ang ila diri kay shortboard man.
nahikot sa imong tiilan na mga idol para di ka mubuwag sa imong surfing. Para di ka mubuwag sa imong surfboard. Hiktan ba? Pag taga ka sa imong pag-surfing, makuha ra dayon nimo. Kay kuan man mga idol kanang namahikot, hiktan man. Gusto na siguro na mag-surfing mga idol, kaso lang maligo ra siguro na kay wa may dala plywood. Na mga idol o mga apam. Daghan kayong mga apam diri mga idol. Ang ila diri hilig mga idol mag-surfing ra man. Di siguro na mahadlok. Langoy dia mga idol kay anad man na. Pero plano-plano ra sila mga idol tawa. Mao din ang dili sila panahutan mga idol kay nade sila ibutang mga lotion sa ilang mga panglawas. At sila maghigda-higda diha mga idol di sa madutnan sa init sa adlaw kay naman sa mga lotion nga gipangbutang sa ilang mga lawas mga idol. O di pud sila mapanuhutan kay ang ilang mga punuan sa buhok sa atong lawas nga hintubo matabunan og mga lotion. O dili pud siya masudlan og hangin mga idol. Na sila panghidid. Sanasan nila panghindi sa ilang lawas mga idol. So ingon ana day mga idol. Kaya day lahutay sila sa panuhot. Kaning mga apam mga idol dire sa Siargao, hilig po sila kuan kaning lubi ba? Butong. Higop-higop na sila sabaw sa butong. Moro po ilang hilig mga idol. Kita-ana ko dito mga idol, grabe sinupsupay na sa tubig sa butong. Moro din ilang hilig, ilang paborito mga idol. No? Mga kuan sa lubi ba? Ano, butong nga na ba? Ano, mga butong. So kaya mo yarok sa kuan sabaw sa butong. Kita na ko dito ganina. So mangita ko direk si mga idol basi makakuha ko kaya akong gatan. Usampon ba. Lamay man ni kaon og si mga idol. Basi makakita kog saang diri mga idol. Wa may hilig diri manguhag saang mga idol kay magsurfing ra man sila. Kung sila kapangkaaga ning kinhason di mangita ko. Basi makakita ko diri kuan mga idol kanang saang ba. Sugba na nimo saw-saw suka, daog na mga idol. No, mura ni akong gianhi diri sa Siargao. Dili surfing akong gianhi diri mga idol kay di ko kamao. Kaya akong plywood na bilin man. So ngita na lang kung saang o di ba sihi. Kung nakita ani mga idol eh. Hurot-hurot naman siguro diri naman siguro kusuki manguha diri no. So magdugo akong ilong diri mga idol kay istorya ko ni kuan ba ni apam. Kanang nasa akong likod. Ano? Istorya ko niya, wala ko kartubag kay naputukan ko kay di ko ka mag-English. Ingon siya na, how are you today? It's a beautiful day. Ang gikuan po na ako, gitubag ra po na ako, yes. Ay unana ra kay lisod man di man ta kalitos. Adagan na kay nagkuan mga idol kanang mga apam. Nagkuan na, mag-surfing na sila. Kanya-kanya sila bit-bit sa ilang mga surfboard. So daghan na kay dito surfing mga idol. Ganina pa ng buntag pag abot namo. So ang dili hilig kani, dili ni siya hilig. Ug kato, sira katulog to. Sira katulog ba? Unang ang katong mga hilig pro. Kanya-kanya sila kuan, bit-bit silang surfing sa surfboard. Ang mga aptik man mga idol kay anad man na. Mura man ilang mga kalipay. Mura ilang mga trabaho. O mga idol, manguli na may kay humanag kaliko sila baldog ni Kuya Andy. So ang mga nagsurfing, padayon na lang silang gibati kay kami, di man mi kamao. Manguli na may mga idol. Mahina na mi kuan, mahina na mi paginod kay wa mi match diri mga idol kay wa mi surfboard. Plywood ra ba yamo gud. So gagmayng balot chinila si gamito na mo mga idol. Wa mi English diri mga idol, magdugo among simod diri. So aton tulong lang taon ng yan tutorial mga idol, pero nang hawa ra man dayon, nang hadlok siguro sa among mga naong. Kalaw ko natudluanan pa. Ay guide ra. Mas maayo. Ganina kay nag-tutorial ni ganina, wa man nagpalantan, lakaw man dayon, hadlok pa siguro siyang naong. Hadlok magpa video. Dari ng tropang Amerikano mga idol. Naghamok. Ano, mga bunguton. Mga magason ba? Idol manguli nami kay wa naman nami gipangutana, gisnaban raman mi. Kaya among English spelling booklet naman mo idol. Ano na? Spelling booklet. Manguli nami dadagan diri magkuan diri mga idol, diri sa Paradise. Napoy chikinana nila mga idol. Ay mga chikinana nila.
May mga surfboard, pwede ka mag-abang, pwede ka magpalit, pwede. Diri ang mga kano. Daghang yung mga kano diri mga idol, mga apam, taglaong pa nila. So maghinay na mig aginid mga idol kay magsunggo mi diri mga idol. Wa mi pang bato sa English. So dire ra ko to, daghang salamat mga idol.